Naghugpong og mas gipalapdan na ang hugpong sa Tawong Lungsod nga gimugna ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte tulo ka dekada na ang milabay. Niadtong Sabado, napuno ang lawak sa SMX Convention Center sa mga mitambong sa General Assembly ug mass oath-taking sa mga miyembro sa hugpong sa Tawong Lungsod. Nagtigom ang mga kanhi ug mga bag-ong lideres nga sakop sa lokal nga grupo apan adunay wala tuguti nga makasulod sa maong kalihukan. Lakip na ang mga miyembro sa Davao Media. Ang mga tinubdan sa Newsline nagbutyag nga ang mga karaang opisyal ug miyembro sa hugpong sa Tawong Lungsod mitambong sa nasibutang okasyon sama ni kanhi Konsel Peter Lavinia, kanhi Consultant Leoncio Evasco, kanhi Councilor Arnolfo Cabling, kanhi Councilor Nenita Urculio, kanhi Councilor Jemmy Doresa, kanhi Councilor Diosdado Mahipos, kanhi Councilor Danilo Dayang Hirang, ug kanhi Konsehal Jesus Kitain Senior. Apan, sarado ang pultahan alang sa pamilya Alag. Miabot didto sa SMX si Konsehal Wigberto Alag ug ang iyang asawa nga barangay sa kapitan sa Barangay Bangkas. Ang iyang sister-in-law nga si Turil Barangay Captain Lilibeth Alag, Talomo Barangay Captain Rene Villarente ug 19B Barangay Captain Loreto Nicolas ug uban pa apan wala sila pasudla sa maong tigum. Si kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga nagmugna sa partido tulo ka dekada ng milabay ang nahimong guest of honor sa okasyon ug siya ang nag-administer sa mga bagong miyembro sa iyang pakigpulong sa mga sakop sa hugpong sa Tawong Lungsod. Dili tama. Ingon nato ibuhos gud mo imong pagsalig sa usa ka captain o sa badiha hugpong miyembro o leader. Sa wala pa maabot si Duterte sa hawanan, gipaambit ni Davao City Mayor Sebastian Duterte ang iyang pananaw isip leader sa dakbayan sa Davao ug ang mga hagit nga iyang nalatas ug ang kadaugan sa katawan sa Davao. Halos dungan nga gipahigayon ang konbensyon sa hugpong sa Tawong Lungsod ug ang pagpinirmahay sa papeles sa pag-alyansa tali sa Nationalist People's Coalition ug Partido Federal ng Pilipinas didto sa Manila. Diin si Presidente Ferdinand Marcos Jr. mismo ang nanguna. Atul sa iyang mensahe, nagkanayon si Duterte, wala ko nangaway kay Bongbong ug unyag iya kong awayon dili sab ko mo atras. Giklaro ni Duterte sa mga miyembro sa hugpong sa Tawong Lungsod ang kamahinungdanon sa panaghiusa sa partido ug paghinigalaay aron mapaniguro ang kaayuhan ug kalambuan sa mga Davaoeño. Kahinungduman nga ato sa October 2023 barangay elections, ang mga kandidato ni Duterte napildi sa 11 kadagko nga mga barangay dinhi sa dakbayan sa Davao. Lakip niini ang Bangkiruhan, Bukana, Kalinan, Talomo Proper, Matina Crossing, Wilfredo Aquino, Barangay Angliong Tuog uban pa. Ang mga lideres sa 11 ka barangay gilantaw nga kaalyado ni PBA Party List Representatives Migs Nograles, anak sa kanhi kaatbang ni Duterte sa politika nga si anhing House Speaker Prospero Nograles. Human sa konbensyon, nakigtagbo si 1st District Representative Paulo Duterte sa mga miyembro sa konseho. Apan, wala nakatambong si Vice Presidente Sara Duterte tungod kay mitambong kini sa usa ka dakong tigum didto sa Philippine Military Academy. Edith Kaduay, Newsline Philippines. Stay safe!